Gipasakaan na og kasong graft ug malversation sa Department of Public Works and Highways ngadto sa Office of the Ombudsman. Ang 8 ka mga opisyal sa DPWH Davao Occidental District Engineering Office ug ang kontraktor nga nalambigit sa nadiskubreng ghost flood control project sa lungsod sa Jose Abad Santos. Sugda na sab sa DPWH ang dismissal proceedings sa maong mga opisyal. Ani ang report ni Argil Relator. Gipasakaan og kaso ngadto sa Office of the Ombudsman sila DPWH Davao Occidental District Engineer Rodrigo Larete, OIC Assistant District Engineer Michael Awa, OIC Chief sa Construction Section Engineer Joel Lumugdang, Project Engineer Harold John Villaver, Quality Assurance Section Chief Engineer Jafael Faunilian, Planning and Design Section Chief Engineer Josephine Valdez, Maintenance Section Chief Engineer Ranulfo Flores, Finance Section Acting Chief Zarayan Ubungen, ug ang kontraktor nga St. Timothy Construction Corporation nga girepresenta sa usa ka Maria Roma Angeline Remando ug si Zara Rowena Discaya. Kasong graft ug malversation ang gipasakang kaso kanila. Sugda na sab sa DPWH ang dismissal proceedings sa maong mga gipangkasuhang opisyal. Imbestigahan sab sa Ombudsman ang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN nila. Niadtong katapusan sa Setyembre, dihang nadiskubre mismo ni DPWH Secretary Vince Dizon ang 96.5 million pesos nga kantidad sa Ghost Flood Control Project sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. District level below 150 million pesos yung mga proyekto. Ang ibig sabihin nun, lahat nung mga bidding, lahat ng pag-implement kuno ng mga proyekto, yung pagbayad sa mga kontratista ay nangyari sa level ng District Engineering Office. No, lahat ang pagbayad, ang pag-approve, pag-certify, lahat nangyari. So yun muna yung initial na pwede nating kasuhan dahil yun ang pinapakita sa atin ng ebidensya. Hinoon, inisyal lamang kini kay kung makakuha pa og dugang ebidensya ang DPWH ingon man testimonya, posibleng madugangan pa ang mga personalidad sa sulod o gawas sa ahensya nga pasakaan og kaso. We will look into the allegations that Claudio Bautista, the congressman from there, at that time, I think, siya pa yung congressman, is a beneficial owner of the construction company. Ginapangayuan pa og pahayag ang mga nahisgutang opisyal. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.